Usang namatay sa Carcar City samtang pipila ka mga barangay ang nakasinati og pagbaha tungod sa bagyong Vervina nga mitadla sa probinsya sa Subo kaganihang kadlawon. Samtang sa Talisay City kun diin naglandfall ang bagyo, wala ray na record nga danyos. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? May 5 ka mga barangay sa dakbayan sa Carcar ang nakasinati og halapad nga pagbaha. Luwas hinuon ang tanan nga gibahaan. Nasusamag sa pakiningdan sa Barangay Poblasyon 1 sa Carcar City tungod sa baha nga nasinati ganihang kadlawon. Nilapa sa Dilias Bridge ang tubig sa sapa, hinungdan nga gilunupan lakip na ang National Highway. Ug hangtod ganihang pasado alas 7 sa buntag. Nasusamag dagat kining usa ka gas station sa Barangay Poblasyon 3. Apan adunay gihapon mga sakyanan ug motor nga nisungasong sa baha. Kay nisud ang baha sa mga establishmento, hinungdan nga pasado alas 7 ganihang buntag. Nabisi ang mga empleyado sa paglimpyo. Kiniusab ang naabtan sa news team sa Sitio Maracas, Barangay Poblasyon 2, diin subsob sa pagpanglimpyo ang mga residente. Maton sa mga residente dining dapita nga ikaduhang higayon na ninilang na sinati ang mga pagbahauna atol sa pagkusukuso sa bagyong Tino diin 3 ka oras nilang gilimas ang maong baha. Apan karon mas grabe kini lang gilagway nga mas grabe kini kay sukat pa lang alas 6 kaganihang buntag dis lang nilimas apan ning mga oras sa hapit na alas 11 padayon pagyapong susamag dagat ang mauna sinating pagbaha dining dapita. Mga usang oras ni sir nagsugod yung baha dito sir. Mas tres. Ano man sir? Okay. Niawas ang sapang. Matod sa Carcar City DRM officer, 5 ka mga barangay sa Carcar City ang gibahaan. Sa inisyal nga data ay naa sa kapin sa usa ka gatos ka mga pamilya o kapin sa 400 ka individual ang apektado. Luwas ra ang tanan human nag-implementar og preemptive evacuation, ilabi na sa mga naa sa flood-prone areas. Kanan siya nga bridge and then wawas na gay na siya diha ang water ana going to Poblasyon 1 motong makita ninyo sa Facebook na kusog kayo nga tubig, kusog kayo ang current nya going to Poblasyon 2 adto na siya mo end dito sa dagat dito sa may hospital. Apan usa ka 18 anyos nga lalaki ang patay na nga nadala sa ospital sa Carcar City Rescuer. Base sa report nga ilang nadawat, 2 ka mga lalaki ang nalumos samtang nanudsod o usa ka pamaagi sa pagpangisda dol sa bukana sa sapa diin nakasinati og baha. Usually man good if kanang baha ba kay manang di maklaro ang tubig ganahan kay ni sila manudsod. So I don't know since low tide man ni dako kanang kalit ang tubig mo to nalumos ang usa silang duha. Luwas ra ang lain 18 anyos nga kauban sa biktima. Samtang nakasinati usab og pagbaha ang usa ka parte sa National Highway sa Barangay Sangat sa San Fernando. Samtang sa dakbayan sa Talisay, di ni katulong naglandfall ang bagyong Vervina alas 2:40 kaganihang kadlawon. Nagpasalamat ang Talisay City LGU nga wala ra sila makasinati og baha ug wala ray natala nga mga kadaot. Gani ang level sa tubig sa Bananga River igo lang nakasaka og gamay. Medyo na kusog-kusog yung hangin, no? And then ang ulan, dagan-dagan jud pero wa jud siya kabaha sa Mananga. And at the same time, wala jud siya nakahimo og daot sa ato ang properties. Wala, mga balay, wala rin naguba. May padayon ang pag-consolidate sa Carcar City LGU sa danyos nga nahimo sa baha tungod sa bagyong Vervina. Samtang may sa ato ang nahitmutangan karo dinhi sa gawas nga bahayan sa Pier 1 dinhi sa dakbayan sa Subo. Sa ato ang likod yung makita ang dagsa sa mga pasahero nga naglinya diha sa ticketing office aron mangyawat nga makalukat na og ticket aron makalarga na usab silang tagsa ka mga padulngan human nga gipaybaw kaganihang alas 3 sa hapon sa Cebu Port Authority nga resumed na ang tanang mga canceled nga mga biyahe sa barko tungod sa bagyong Vervina. Human usab nga gilibkas na sa pag-asa ang storm signal number 1 dinhi sa Central Visayas, sa Eastern Visayas ug uban pang bahin sa Mindanao. Hinungdan nga katong mga barko nga gikan dinhi sa Sugbo nga padung sa Eastern Visayas ug sa Mindanao ang resume na usab ang biyahe. Samtang ang mga barko nga gikan diri sa Sugbo ug padung pa dito sa Western Visayas ang resume pa paybaw sa Cebu Port Authority nga ugma pa mo resume ang biyahe. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.